Maayong pagtimbaya kanatong tanan mga kaigsuunan no karon nindot kayo ni siyang adlaw karon, special kayo nga adlaw kay mo ni siya ang panahon sa mga amahan. So nindot kayo ni siya karon kay adlaw man lagi sa mga amahan, Father's Day no. So akong ipaabot sa mga tanan mga amahan no. Maayong adlaw kanatong tanan. Happy Father's Day. Special karon sa inyo ha karon kay sama na ako amahan gyapon no. So special man magluto kita og lechon belly. So giandam na nako ang mga lamas, ahos, bombay, sibuyas dahon ug uban pa. So ibutangan po na akong magic sarap para nindot pod siya unya makalasa-lasa pod no. Asin no, pampalasa isab gyapon para napoy parat-parat no. So kaning sibuyas dahon, importante po ni siya. Manato na butangan sibuyas dahon, tanglad no. Indot kay siya. So importante gyud ang tanglad no, lemongrass. So pampalasa gyud na. So human nato amo nang giputos ning kuan, paningkamutan gyud namo ning para maplastar gyud gini. Butang dayon ang sa tunga ang kawayan no, atong kuan para didto na iputos nato ang belly no, para kuan. So gamitan gyud namo ning alambre kay dugay yun ni namo nga panirada namo kay adto ko sentral wag yung kita og katong kuan kitchen tie. So alambre na lang atong gigamit. So kung katong na gid mo makit-an yun, so kanang tire wire pwede na kay na. So okay na. Picture indot na, andam na gayud siya. So andam na mi kalayo kay para masugdan na namo ni, hinahinayan na namo ni ang paglitson ng kuan belly. So ana pahida na po namo og kuan kaning gatas para pangpalasa gid siya para mo pula-pula unya nagandam na po dayon ko og side dish kaning pipino uban pa bombay og kamatis so, nahinay gyud ko og kuan ni chop kay basig samad taan ning kamot lang pud taan kay normal man pud lagi na slice pud ta diri. So moto kamot lang pud taan mga tirada nato. So mana ato kita na mo mga bombay ana panirada diha ba slice tag bombay seryoso walga tuyok-tuyok sila dito mga kinakusgan moto no. So, makita gini mo na magpula-pula na gid siya. Ito pahidan po na mo ang oil niya kay para mo spread out gid ang oil no. Para maluto siya. Mao na. Ana lang ka simple. So kana. Ba? Gumalot sa Happy Father's Day. Malis. Hindi ko nga saan maglanda na. Okay. Di lagi magkuana na ba kay Hugaw? Sumoto, daghang kayong salamat. Happy Father's Day sa tanang mga amahan. Maayong pagtimbaya kaninyong tanan. More life. Rock and roll. Happy Father's Day. May kayong kaon ba?
Ikaw mo makuha sana, mali pa. Ako makasasak ng istorya. Kamu ada yang ini yang kahiri Ay, di na. ba, Loy? Si Sada